a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanino. Mga igsuon, padayon natong iampo nining atong santos nga misa ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na gyud ning nagkabangi nga mga nasod sama sa Russia ug sa Ukraine. Ang ato sad unta dinhing nasod anaa usab unta ang kalinaw ug kahusay, ilabi na tali sa atong mga politicians nga nanagan karon sa lain-lain nga mga posisyon sa atong katilingban. Ug ato sang iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nitabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan, labi na ang namalit og mga slots para sa atong consecration sa Kapilinya di Fatima karong Abril 4 ug alang usab sa ato dinhing kapistahan nga unta buubuan sila sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga tunhay, pabalika nganha kanimo ang among mga kasing-kasing aron pinangita kanunay ang kaluwasan ug binansay ang mga buhat sa kaluoy. Magsimba kami kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Misulti si Moises ngadto sa katawhan nga nag-ingon, niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman ni ining tanang mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag. Gipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios ug magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton ug tumano ninyo ang iyang mga sugo. Karong adlaw usad niingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod alang sa iyang dungog ug himaya, usa ka balaang katawhan nga iya sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila
nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kan sang kinabuhi walay ikagsaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pagayo ang imong mga sugo. Hinaut unta nga maglig-on ako diha sa mga dalan, sa pagtuman sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw sa matarong nga kasing-kasing, sa pagkasayod nako sa imong matarong nga mga gimbutan. Ampingan ko ang imong mga kasuguan, ayaw gayod ako biyain. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. A lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran.
Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo kanunay gyud nga nagpahinomdom sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Diri gihisgutan sa atong unang pagbasa nga magtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Kay ang kunon tas Ginoo nga iyang katawhan basta ato sang tumanon ang iyang mga sugo. Nya kamoron nagtuman mo sa sugo sa Ginoo o nagtuman sa gusto. Mingaw man. Nagtuman mo? Pila ra may pag-ingon gud? Nagtuman. Pila ra man say pag-ingon nga wa magtuman. Kanang moingon ka usahay, awa na consider na nga wa magtuman. Kay kuan raman kuno oo og dili raman. Iusbon akong pangutana, nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Usa sa sugo sa Ginoo niya sa atong ebanghelyo niingon, higugmaa ang inyong kaaway. Na nagtuman mo ani? Wa mo roy kaaway? Wa mo'y sigihag kasaba? Wa mo'y sigihag yaw-yaw? Maayo. Wa mo'y gilikay-likayan nga mga tao? Wa mo'y gibungol-bungulan? Wa mo'y gikusmod-kusmuran? Wa mo'y gilibak-libak? Na kanimo man ni ang mga kaaway, ginagmay, dinagko nga kaaway, di man gid ta magbuhat og maayo ngadto nila. Basta tan-aw gyud nimo murag kaaway, di gid ta magbuhat og maayo. Mao na nindot unta nigmao ni ang pamalandungan sa atong mga politicians, sa atong mga leaders sa nasod aron makab-ot ang kahusay, kalinaw. Ang Ginoo manggod matud pa diri ni Kristo naghatag og maayong butang sama ning adlaw, hangin, ulan, mga maayo man tubig. Way pili tanan ang mga buangon ug ang mga buutan parihar gid siya gihatag sama aning pagginhawa, sama aning ni ang kaning paglihok-lihok, kanang pagnegosyo, pagtrabaho, nga mga kapasidad ngayon ana ba hinatag mo nas Ginoo, good health, hinatag mo nas Ginoo, nya iya ra gyud ang angayog hatag. Unsa may kalainan, kita maoy maghimo og kalainan. Matud pa ni Kristo diri, og mutagad rasad mo ana mga tawo nga kusog kay mutagad ninyo. Maayo ra mo gawi sa mga tao sang maayo ninyo, unsa may inyong nabuhat sa kasagaran. Sa ato pa ang katawhan sa Dios nga sama nato mulahi gid unta. Ang mga politicians nga iyas Ginoo lahi og batasan kaysa mga ordinaryo nga politicians. Ang mga pari nga iyas Ginoo lahi sag batasan kaysa ordinaryong lahi man gid may kay pari mami no. Kaysa ordinaryong pari nga naandan. Ang mga manimbasan nga iyas Ginoo lahi sag batasan iniguli ngadto sa balay kaysa mga taong ordinaryo og batasan. Ana niya kamo unsa mo? Ordinaryo o extraordinaryo? Ordinary o extraordinary og batasan? Suway kuno og tamparos ng imong tupad. Masuko ba?
O di gani masuko, extraordinary. Ano? Pero masuko, ordinary ra. Ana. Sulay ko no igabot sa inyong balay, sulay ko no tong inyong mga kauban dito sa balay o kuan. Anang, sana? Sulti nga. Kining atong tanan rong balay o atong mga kabtangan, ako ning ibaligya ha. Kay akong ihatag ang halin ngadto sa mga kabos kay mo na sugo ni Kristo. On muriak ana nga moingon ayaw ito niyabag ka diha mga ordinary na nga ikaw extraordinary. Di ba? Kinsa dinhi ninyo ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, labi na gito mga kabos na mga kaaway ninyo sama adto mga kawatan, mga manuyupay, katong kusog kayong magsigilag standby, niya magsigig libak ninyo. Kinsa dinhi ang mubuhat ana nga inyong ibaligya ang tanan niya, ihatag ngadto nila ang halin. Taas ko ng kamot puro mo ordinary, klaro kayo. Nakaron ato na ng challenge og magpaka-ordinaryo bata or paka-extraordinary. Di ay ta makasud sa langit mga igsoon kung ordinary ra ang atong paggamit sa gugmas Ginoo. Kung ang atong paagis paghigugma ordinary ra, kanang muangay ra sa mga tao ba, dili ta makasulod sa langit. Munang niingon diri sa Kristo pag-inding, kinahanglan magmahingpit kamo sama nga ang inyong amahan sa langit hingpit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang lain sa daning pagkasulti, you must be holy as your heavenly Father is holy. Balaan yun. Nya kita ra ba, dayon tag-react. Maingon dayon ta, lisod kay ng kabalaan pa dire, lisod kayo. Lisod kay pagsunod sa Ginoo. Mao ni siya ang pangilad sa demonyo. Ang nindot unta natong isulti kaning atong gitubag sa salmo. Unsa man toy atong tubag salmo? Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Kana untay isigi natong sulti. Ang ato nanong isulti, moingon manon, lisod kayo. Lisod kayo. Sige yung lisod. Pero ang pinakahayahay baya gyud mao kini atong pirming malimtan. Ang pinakasayon o pinakahayahay nga kinabuhi kanang magsunod kas Ginoo. Ang pinakalisod o kapoy nga kinabuhi kanang mopalahi kas Ginoo, kana bang mosupak ka sa sugo sa Ginoo. Ito bitang niaging Lunes o Miyerkules, pagbasa nako sa kanini ang report update sa nahali na tong slots kapilinya. Naman to'y 500 nga sobra, 9,500 na may atong halin. Nga na malandong lang ko sa Ginoo. Sama ni, idayo na lang yun i-close o i-extend. Extend lang na koto Birnes. Gahapon, kotob ang atong pagpamaligya. Nga karong kotob ugma ang atong pag-ihap kaya na pa may manood karon. Pero gahapon, as of yesterday, ang atong halin ning abot na og 10,039 slots. Tapat. Lapas na. Lapas. 39. Punan pa ni karon o gamay. Lapas-lapas. Onya, na-pressure de ako. Waman. Igo raman kong naingon nga. Ato lang ning palitan og usab. Ato ning hotdog palit. Relax kayo. Pero nisupak pa ko, nayon ko, kapuya na ni pamaligya, Lord, baga ng mga tagnaong, yung samsilabot na ko ng kapilinya, God nga, silam na Monsignor Ruben diha, silam na Bisya Palma, ako din, dako pa mangini akong buhatonon din sa parokya, dako aning project, kita pa'y lisod-lisoron, mangin ang manabang ang ubang mga pari, mana ko, nabugat kay kong kasing-kasing, niya, abot sa nako dito, mingon ko, maura na nyor, 9,500, kadako na mingon sa Monsignor, tugag-tugag, pasalig-salig, ning kanahang parian,
Nya tapulan na kayo, magyaw-yaw pa. Wa na, gubot na kayo. Karon ni kibaw ani nila Monsignor Ruben. Lukso tos kalipay. Kana nindot kayo. Ana, dayon yung atong konsekresyon ani karong Abril 4. Ugma mag-meeting pa mi, mag-finalize sa unsaon gyud paghanay didto sa Manambong ani. Ako lang niya nang i-announce ang mga unsay mga ipatuman nga mga protokol. Tan-aw sa nako, may klaro na rong protokol kay sunan ganang managrally mura na mag-iksahan ni mog dagom di mahug ngadto sa laom. Perti si kita pertin tao. Ana, nya kana na noong paras Ginoo, ato na noong istrikto maayo. Mura naman Hinoo nagkomedya na taani. Mao na Hinoo mo palahi gid ta. Lahi ta. Ngato paghigugmaay. Karon sa inyong kinabuhi, relax mo sa inyong kinabuhi ron. Relax. Wa mo ma-stress. Gasunod mo sa Ginoo. Kamong mga asawa, wa mo ma-stress sa inyong bana. Relax ra mo. Wa man og bagay. Kamong mga bana, relax ra mo sa inyong mga asawa. Wa ra mo ma-stress. Wag ya tingog di madapa dire. Kay kana ra ba mo number 1 nimong kaaway kanang suod bas imong kinabuhi kanang pirmi nimong makit-an kanang kuyog nimo kanunay. Ako bitaw dire ang kaaway ani mga personnel nato dinhi sa parokya ako man. Ako ilang kaaway mo na inigpangaon na mo diha nya magdungan magimig pamahaw kutob sa mahimo. Mag-ilog na sila sa lingkuranan nga layo sa lingkuranan nako. Anto na mag-ilog, maglunggog na niya bakante kay diri ari dool nako. Dat iro ginatangan to. Kay ay di ko ganahan ana pati di ta katuon sa kanon na luod kay nagnaw. Ako ilang kaaway pero dili ni siya kaaway nga. Ayan, nagtinubagay mi. Kanang gitawag lang tingali ni og emotional enemy. Kanang di lang kaganahan ba kay magyaw-yaw man sa kudusahay. Kamong nagtrabaho, labi na kamong naapa sa rank and file. Relax ra mo sa inyong mga manager, sa inyong mga supervisor. Relax ra mo. Tama na mga maestra, relax ra mo sa inyong principal. Totok na. Kana mo sa na inyong otrong kaaway. Kanang nas authority ba? Mo na itong kaaway. Pero ang nakanindot kung nagsunod tas Ginoo kasabota bulahan ko ani kay naa ako'y kaaway. Na ako'y di ganahan. Nya kining di nako ganahan, mao na ni ang kahigayunan nga akong matuman ang sugo sa Ginoo. Nya sundo na kong sugo sa Ginoo, bulahan dayon ko. Kaya nag-ingon man, bulahan sila nga nagsunod sa mga sugo or balaod sa Ginoo. Daghan kayo rong mga tao nga nag-antos. Kita din sa Pilipinas, siging antos. Inig-eleksyon, aligre kay tastanan. Nang aligre yung kay tastanan, perti yun. Naa ang tanang paglaom, gipasalig. Ang tanang nindot, sulti gina sa atong mga kandidato. Pero kung di sila magsunod sa balaod sa Ginoo, sangko ra gyapon ta sa panag-away, siging dinautay, hangtod na lang sa sunod na sang eleksyon. Kapoy, no? Kapoy. O mo kapoy ana. Ako murag kapoy ba? Gasto tag minilyon, binilyon para sa eleksyon. Unya ang atong gigasto, ang uban tikason pa, ang uban dili sa respetuan kay inighuman sa eleksyon ang mudaog kontrahon sa mga nangapildi. Di gyud tahuron sa mga nangapildi, punayag saway sa mga nangapildi. Ya, unsay kapuslanan ato atong gigastog minilyon? Murarag balay ba nga gasto kag minilyon sa imong balay? Unya wa kauyon ang imong silingan, sigihag hapak og mga pintal nga hugaw ba, mga lapok sigihag hapak, nalipay ka. Human nimo napatukod ang balay nya na kay silingan nga wa kauyon, punayag bato imong balay. Hangtod yun mahuman ang imong tuig.
Sigihan kag bato diya anton mo pahawa ka. Ganahan ka ana. Unya sus kitay nagasto aning eleksyon perting mahala. Mahal kita gasto ani. No, kay bawo pala mo tagpila na kanang atong anang baluta lang usadaan ba? Anang baluta tagpila na nya pila na ka milyon ang baluta. Kana simple ra kay na ha. O panay labot sa mga honoraria, o panay labot aning tanan nga mga other expenses. Sus dakuan. Dinis atong simbahan, nakauyon mo ni atong gibuhat. Guba. Kamong wa kauyon, hapakag bato. Di ba? Dali kay mong gabaas Ginoo. Ang nagasto ani tibuok kalibutan nga ato mga kaigsuonan nga tuwa nagpuyo dito. Kanang kapilinya sobra 20,000, mga 30,000 ka mga donors, anonymous kasagaran ang nagasto ni ana. Aron matukod ng atong kapilinya di Fatima din San Remigio. Kaning atong simbahan na nagbalik-balik na din sobra sa mga 30,000 ang nagsigig balik-balik og hatag nato din slots. Mo ning niabot na ni aning kahimtanga karon. Di ato-atubangan, nabungkag na. Ana, di na mahitabo kung wa pa ning mga tao nga nagtabang nya atong respetuan, atong i-value, atong panggaon og atimanon. Sama unta niini ang ato sang nasod nga Pilipinohon. Nya kinsa may makabuhat ani ang mga tao ra gyud nga nagsunod sa balaod sa Ginoo, wa magsunod sa balaod sa ilang kaugalingon. Bisan gani kanang inyong mga naong, kana inyong naong ba? Dako na kayog nahatag ang Ginoo anay, nya inyo nang giampingan. Giampingan ninyo? Maayo. Wala ninyo pangguba. Maayo. Kaya wala nyo pangguba. Wala nyo pangusba ng ipanghimos Ginoo diya. Maayo. Usba. Mga kolor. Mga inana. Wala pangusba ninyo. Maayo. Kaya wala ninyo usba diya. Nga buutan gila mo. Kaya karon parte dagan ng ipangusaboy. Hasta naman ganing lawas. Hapon ay kasugat mo dito pagkadakuag dughan. Nari-ari. Nya porti ga miniskirt galakaws dan. O Jesus, di man dito tinuod nga babae. Na usab lang iya. Yung mura nagisag babae tanawon ba? Pag imo gideng klarohon di man gid tinuod. Giusab lang niya. Ana kay di sa ganahan atong original designs Ginoo. Daghan ron ana mo na gibuhat. Ang kuyaw kaning nagwali usbon ko sa ni. Di ara dire sutana basta ting misa iguman sa misa lain na sad ko patay ko ana di na ko usbon mo nang bahala nag-antos tani basta magsubay lang tas Ginoo saon mag ang akong kaugalingon mo'y mahimo na kong kaaway higugmaon tubtang nga patambag nako nga kanang kuan kanang effeminate ba kanang tawag ko na tog bayot patambag siya nga unsaon kuno nga malipay sad siya ba siyang kinabuhi kay kapoy kuno kaayo ng kuanoy kana bang lucky ka pero imong pagbati babae nako ingon mas Kristo love your enemy ang imo rong enemy mao ang imong kaugalingon so higugma imong kaugalingon anto sana nga isunod as imong gugmas Ginoo aron ang imong kaugalingon maantos nimo, madawat nimo. Naanay gasunod nga grasya. Ana, awa naman sa siya mo balik og duol nako. Ambot na higugma mo turo siyang kaugalingon o iya gyapong gipadayog higugma ang iyang gihigugma nga sukwahi sa nature sa iyang kaugalingon. Depende na nato. Mo lagi na love your enemies. Antusa ang imong enemy, higugmaa alagari o dawatan ang iyang pagkasiyang. O gato ng buhaton, maliwat na tas Ginoo, mupuli dayon ang kalinaw o kauswagan sa atong kinabuhi. Dili mag-atras abante atong kinabuhi. Namong uban, lipay lang kung makasweldo or makabonos, wa na gani, guol na sad. Lipay lang kung ang iyang anak mulampos, di na gani, mahagbong, gool na sad. Kanag yung bisag magto imong luha,
lipay lang yapon. Bisan og murag napikas imong kasing-kasing, lipay lang yapon. Yan no sa na mahitabo kung makamaotang mo antos og mohigugma sa atong mga kaaway. Nindogtan. Mga igsoon, ang Dios nagtawag kanunay sa iyang katawhan nga mao kita sa pagbuhat sa iyang kasuguan ug madawat nato ang mga grasya gikan sa Amahan. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa tanan nga nangulo sa simbahan, nga sa kanunay magmadasigon sila sa paggiya sa tanang katawhan sa pagsunod sa mga sugo sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasud nga mapatigbabaw na ang panaghiusa o paghigugmaay sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mga panglitdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoan sa Dios, Teofilo Kamumut, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamang o bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga paryente ug makahigalaan ni panaw na ning kalibutan, nga madawat na nila ang mga ganti nga gitagana alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, himua kaming takos kanimo, pinaagi ni ining santos nga misa, nga naglig-on kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasig-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya
Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kamumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako amay palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Kung sa kungalan kamu magkapundo, nahimusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako
Magampo kitang o Ginoo, pakuyogi sa kanunayng panalipod kadtong imong gimatuto sa santos nga pagkalawat o paubani sa panabang sa kaluwasan kadtong imong giumol sa langitnong pagtulunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw niya mahitabo ra ni kung mahigugma kita sa atong kaaway niya atong pasalamatan ang atong mga higala nga nipalit og slat nato sa ako nang gikaingon kaganiha ang ato narong nahalin sa healing Mother Mary's Healing and Deliverance para sa consecration sa ato ditong Kapilinya di Fatima niabot na og 10,039 slots. Atong pakpakag usab ang namalit niini. Salamat kayo. Niya ugma ato nihatag ang final nga counting. Niya ang nagpadayon ro nato nga slots mao na ang Sanctifying Unity ni San Vicente Ferrer, ang SUS BF. Niya nagmeeting ni gabi sa atong PPC o PFC, nalimtan din nato budget ang para sa Holy Week. Niya ang Holy Week musunod man sa atong pista, Abril 9 atong pista, Abril 10, so dayon ang Holy Week. Mao nang ato na lang sang gipunan. So ang ato rong total nga gibaligya nga SUS BF slots 8,000 slots tag 500 per slot. Nya ang atong halin as of yesterday 302 slots. Napay 7,698. Ambot mahalin ba ni tanan pero kamo na lang ani mo ikuan. Bana-bana. Inyo ba ning hotdog palit o dili? So siyarog dili. Anak ng Ginoo, no? Kusog kayong mo inspire sa mga taong suod kaniya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanigali. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500